Mare, kasayo gud nimo nagsalikmaot ng imong dagway, Mare. Ay, nagsalikmaot ng dagway na ko, Mare. Kay nagkuwat-kuwat gyud ko nimo kanusa ka mobayad sa imong giutang nga limosito. Ha? Nagautang di ko nimo, Mare. Ay, imong gitumidagan ang limosito kay imong utangon. Mao ba kung man na, Mare, oy? Kalimot lagi ko ana ay. Kuwat man na di ay kasi imong utang, Mare. Iyo na sa ako sa nginumduman. Ano sa katong adlaw ha? Katong diri ko? Ay, kato! Oh, Hala, Mare. Sus, ang imong musito, Mare, ay wag yun na ako magamit, Mare. Everything paita. Pait na ba ibutangan dito paniyawan? Ah, pait pa sa imong dagway, Mare. Uy, pinaway ka sa kong dagway. Mas tamis pa ni sa kamay. Oh, Dili kay tamis, dili pait. Bitaw, Mare, oy. Galimte na lang tos buot, Mare, oy. Gwapa bitaw ka, Mare. Tamis kay kagpahiyom rong buntaga, Mare, ay. Oh, tamis pa to sa kong limosito. Mao bitaw, Limosito red aslo mani. Mao bitaw, Mare, pamati sa Mare. Mao bitaw, Mare, nga naibog gyud nimo sa Noy Isko, Mare. Oo, kay ang imo kunong pahiyom yun sa maanyag na babae. Ano ka dali lang imong isko? Ay, Ay, sunod sunod, ng himbisan. Ay, Sunod ba si nakuwaon ka ha? Sunod si Nana, Mare, mo aray siya, mamisita siya nimo, Mare. Ya unya. Silbi bayad sa ako ang utang nimo sa limonsito. Ako na nag make up nimo sunod adlaw, Mare. Make upan ti kadaan. Ah, Oh, kanang imong isyot-isyot. Ako na himbisan. Isyot dili isyot, Mare, ay isko. Isko. Oh, lahi man to sa isyot kay ako man pud to mangilog man kang isyot ay. Isko dere. Isko nang imuha. Isko nga ako nahibaw. Patay naman ko. Hindi ay buhay pa, ay, manungo man sa pamari, ay. Ay, sa tong Ay, ay. isko. Mare, tingnan na kung istorya, Mare, basta may apan ti ka, Mare. Kilayan ti ka, oh. Kilay 2000. Ah, 2023 naman taron, oh. Kilay 2023. Kaya, Mare, pinaskuhan na lang tong among utang ni Mas Limosito, ha? Ari sa kumare, ari sa kumare. Nakaw na, nakaw na. Way, ready to ha?